O di ala po ko diri sa atong bukid mga ka-Israel, mayong hapon sa tanan, naaga itong magamit karon kay ato na nang hipuson. Kay nga naman, dili na ko mag-upload pa og mga putahe. Kanabitang magluto ta diri sa bukid, muundang nako pagluto. Kay nga naman, kay nadismaya kog maayo. Dako ang atong effort sa pagluto diri sa atong kusina. Layo sa among balay ni kay dili magayon ni ang among balay diri ni sa bukid. Nag-anhila man ko video kay bisan ganahan ba ang mga tawo mo tan-aw na nata diri sa bukid na maayo ang kahimtang natong bisag nata sa bukid. Pero nadismaya ko kay nga naman gamay ra ang mutan-aw sa atong video. Tanawan na yung atong mga pagupang video. Maura na ang mga video, 47 views lang, nakadismaya sa ako ka. Kay kanina bang magluto ta, dako ang gastos. Pinakagamay ang gastos ni 100. Pataas na siya anto sa 300, 400 pa. Pero, nag-antos ta ni ana og luto diri nag-effort ta atong gihiwa, ato na silang giluto, pag human og luto ato nang gi-edit, pag human og edit ato nang i-upload sa atong YouTube channel. Pero pag upload nato maura na views. Ay nako. Wa sa gasto. 47 views lang. Hay. Gagmay pa gadto ng uban diha sa ubos-ubos pa. Dili ta ganahan na kung maumanggaling na ang mga views na atong makita sa atong channel. Mo na nakadesisyon ko na muundang na ta pagluto karon dili ta magastusan og pamalit ang mga ingredient. Ang akong i-upload sa akong YouTube kana na lamang akong mga lakaw-lakaw unsa manggaling nang gibuhat nato diri sa bukid kay kana dili ko makagasto. Bahala ko'y mo tan-aw bisag isa. Dili ko mag-uol ni ana kay wala ko kagasto. Kaysa magluto ko diri daghan atong maputahi diri nakagastos ta nabuslot na lamang atong bursa kumuot nato diha ang pamalit sa atong mga ingredient. Pag abot sa panahon na atong i-upload, gamay ray mo tan-aw. Ganahan day kanana. Okay sa may ganahan ni ana dili kayo taganahan. Muna ako karon mga viewers, bisag di na mo tan-aw sa akong vlog kay wa naman koy luto-luto no. Dili ko yan ikaguol. Kay ngano, wala koy gasto. Munang muundang nako pag-upload sa mga pagkaon natong lutuon karon. Ang akong i-upload kana na lamang magsuri-suri ta diha bisag unsa na lamang basta dili ta makagastos. Tinuod man gayud na mga ka-Israel. Monetize na ang akong YouTube channel pero dili ta makadawat og revenue kay tungod gagmay lang gihapon ang atong views. Isa na ta ka tuig naghimo ni aning mga upload nato ng mga pagkaon, dako na og atong kwintahon ng atong gastos. Pero wala nahibalik sa ato. Monetize na atong channel, wala gihapon ta makasweldo. Mo nang ako mga viewers diha dili na ta maka kita og mga pagkaon na atong i-upload sa akong YouTube channel kay muundang nako. Ang akong buhaton ni ana magbisan unsa na lang atong i-upload diha nagtrabaho ta dinhi sa bukid ug unsa atong mga adlaw-adlaw nagitrabaho maura na akong i-upload. Pasensya na ta ninyo kung dili mo mutanaw panaho oroy. Kay ngano ug isa ray mo tan-aw wala pa koy nagasto. Bahala na lamang ng atong gilod sa atong pag-upload sa atong YouTube. Kay natural naman na kay daghan man tay mga talan-aw na gusto natong tan-awon sa YouTube. Pero kanang mo gastos ta ni anak sa atong mga putahe, mga recipe natong lutoon karon, human pag-upload nato, why mo tan-aw, why nada. Dili na ko mo luto pa kay tungod wa mo naghatag og inspirasyon sa naganahan ko pagluto kay walay ming tan-aw sa akong YouTube channel. Mora na tinuod. Bye dire sa tong kusina, dili na ni makit-an pa.
Maghugas na ko padayon. Napara ba talaga uban? Pastilan. Pati pag message sa lamang, di na ganahan mo message sa atong channel. Unang, way nada, dili taganahan na. Unang undang na tag-upload og mga pagkaon. Hugason ra itong daghan, wa tay abot. Inuray lang. Naway gangking na galing noon natong gilutuan og katong pato. Pag abot sa panahon why bios? Adoy, ayun. Ganahan pa ka oray ni ana. Daghan ra atong trabaho ni ani noon. Pag abot sa bios, pag abot sa pagtanaw, why nananaw. Galiman ba oray na sige tag hinlog mga kaldero. Nga itom na laman na itong dagway kumustos ni ani. Watay na ando. Ando ba din nato na nawamatay views kadyo? Di man naman punoon ta maka kuanog igasto nato pagpahinlo. Nawa may tan-aw sa ato diha. Ganahan ka niya na. Madyo man nun nang way mo tan-aw, basta watay gasto, okay ra. Kaysa nagasto santa, isudan man nun inisan. Itom na nun kaldero kaadyo. Hago ray aho ani. Ituman na ni kaldero ha. Ganahan pa ka na mag-upload sa atong kuan, nawa magaling halos mo tan-aw na. Daghan ray trabaho katong na dawat no ni ani. Paghinis pa lamang ni kaldero, pudyon na ta. Wala bye-bye na.